Pamaing gabi diha mga guys, no, mga kapobre. Naghaling tag kayo kay magluto tag lansang. Daraw. Haling tag kayo kay luto ta og lansang. Ani. Lami kinang lansang kaon og lansang mga kapobre. Perting lami ah. So, wa pa siya naghaling tumunta. Hindi na taod-taod sa magkahaling ani maglungtak ang tagkuan kalaha. So wata naghaling di ano, nata dari oh. Kaya para dali ni diri kuan. Butin man siya gud. Oh, bantay mo butin ah. Nang driver o butin. So nag ini tag mantika kay para panihapon ba. Nana may bahaw diri. Oh. Basic kay indahan rin da. Kage. Oh. Dirita. Darang lansang. Ang lansang. Lagi. Hugas ito mayong kanga. Hugasan to nako. Managanig hugas. Dyan na sila lami kini siya. Lami kini lansang mga kapobre no. Muna yung dali sa mga pobre sa to. Ano ba? Makuha tag kutsara dali kay atong para kuan okay. Huwag na kita sudan lain na may dihay dua ka buok manok oh. Ano na? Lansang numero 3 vlog ni. Ulam of the night pa. Oh, diba? Sakto na eh. Atong susihon dahil itlog paras bata nasigig kaog itlog mong iti
kani kay taas. Mahilos pa nga taas kaayo. Oh. Ato bilo hagamay oh. Para mo kuan siya ba? Ano ba? Ma. Taod-taod ani maluto ani siya. Oh. So nahuman na dito tagluto sa tuang ko ano. Tuang sudan ang katong lansang ug itlog. Ya manghugas po kog plato ani kay kung sawag kuan bisi og atiman sa bata oh. Nagkuan pa mi og mag-decide pa mi ron og i-admit ba ni bata or di kay hunga kaayo ba. Kasi i-admit siguro namo ni kay grabe hunga kay ses tanan ba. So nara tong luto. Oh. Ya manghugas pa ko plato. Mahugasan ba kaning di ba? Huwat pa ko sa kong asawa kung i-admit ni namong bata. Eh, hunga kay siya. Day. Tambal ka, day? Ha? Ano man? Ikaw lang bilhin din ha? Asya papa. Bilhin lang ka diri. Hindi mo tulog. Tug siya. Mama, pa. Pa. Papa, asya papa. Magkuan na inday oh, ato na amoy hatod hospital inday, amoy patambal. Doktor. Pa, wala to. Ilis ka pa. Diri lang ka. Kay balik ra man ko. Ha? Balik ra ko. Ha? Wala ka ako. Ador ka nanay sa kadyot. Ador ka nanay kadyot. Ha? Hindi papa. Hello mga kapobre no. Nagimidri sa kuan. Pa, ang tutol ba? Yan ni papa oh. Ay, wait. Lumon yung ming upat diri sa motor ba. Pat. May gani kay YC taron. Gahulat pa mi sa Singyas dito no. Pa. Kung pwede naman iso ng mga gamit no. Mga may gamit dala. Nga ako'y bata dala. Kapoy kayo di pabilin. Muna nga di ko kasuda ni. Ano ko sa gawas. Saan bata eh. So Hindi papa. Diwan papa. ay wala pa gid tao no. Up. Wala pa gyud. Alas maybe 50 na sa gabi. Oh, na dami diri no. Oh, gatod miglugaw. Papa. Papa. Ay sa akin nagkuan pa kay tao. Kami sa Vicente Soto. Kanway. Kanyog. So manguli nami yan nabilin gud akong ano. So manguli nami kay nabilin akong asawa dito may nagbantay sa bata. Ang ka bata nagsamok-samok di kasud yan sa ospital. Yung bata di mo pasudlon. So manguli nami mga kapobre no. Kita tas balay. What's up mga kapobre, so naana mi diri sa amo so kameran duharon diri sa balay kay ako ang bata o ang asawa na hospital siya nagbantay. So ato dayon kuan ganihan no. Luto nga kuan balansang. Mara. Nakani siya po do. Ang iyang kuan na tiwas og kaon karon pa siya tiwas og kaon. Kaon na siya. Ako pod kaon po kuan ning numero 3 nga lansang.
So ba ani ko kay boss dagan kung maka-duty ba ko or dili. Kay ani akong bata eskwela. Niya ako ang ako ang bata ug ang akong asawa na ospital. Nagbantay. Ang sakay dagan ani. Ugma. Nagkatrabaho ani. Mantag ma-okay ra magagawa sila. Samaran na itong vlog mo. Papa! Papa! Let us So, magabihin nyo tanan niya. Bye-bye. Papa!